pagkakaroon guys niya ako sa nanay isang in aron sa pagpanghinlo. Kaya doon na kami umaabot nga bisita guys. Mga estudyante nga mo duty sa mga sa hospital guys. Mga ujitinin guys. Gikan sa gikan sa Dawis, Hagna, Carmen o nagkalanlaing pang lugar guys. Sila guys mga estudyante ni sila sa BIT. So niya sila aning Valencia karon kay mo duties na sila sa amo ang hospital dire sa lungsod sa Valencia. Unya ang amo ang in mo ay ilahang na sudlan guys. So nalipay kay kog dako kay ang amo ang in mo napili ni ini. So tudo ang pagpanghinlo nako ani guys. Gikan sa buntag o karong hapon moabot sila guys sa among in o kinahanglang jud nga ako jud ning hinluan. Ako rang isa ni guys. Kaya ang mga bata wa man diha gawas pug naa kay mga laki lagi di lagi kayo pud mutabang basta lihokon nag mga babae. Ako ra gihapon ani guys naghinlo. Gikan sa may kwarto, sala, ngadto sa may kusina. Nagpaabot ako nila ani guys. Og nahuman-human jud nako ang pagpanghinlo. Maneng kita rang usa guys kay taas kay tagtulin way dang istorya. Daghang tag mabuhat. Pero nakalisod lang na ako ani guys kay ako iga video pa jud sa ako ang lihok. Kay wa ko kadag stand ani guys. Nalipay kay kog dako guys kay do na may bisita karon. So atong atangan guys kutob unjang hapon o moabot ba sila atong panid-an o matuman ba jud ang ilang giingon na ho. Karon dili makawang ang akong paghulat kanila. Tudo panganda mahong gibuhatan ni guys parang di ta masawayan sa atong bisita. Aircon ang ilang gikuha guys. Usang buwan. Karon sila usang buwan ani guys. Unya ang kuryente amo lang pong tungaan. Kay di pud mahimog ila tanan ang kuryente. Kay daghan sila mga gamit aning di kuryente guys. So kinahanglan jud makigtunga mi ani sa kuryente. Usang kwarto aircon guys, 6,000 regi pangay ni ma'am. Kinaluoy nga to sa mga estudyante nga mo UGT. Naapoy tag 3,000 dili aircon. 3,000 kwarto. Isang buwan. 3,500 day, sorry. Aircon 6,000. Tubig wa na dyan mo. Wa sila na mo pabayra ni guys. Kay maluoy lagi mi kay estudyante man. Kay wa pay mga trabaho ni guys, malutay sa mga nanay ani. Ang amo ani guys, tabang-tabang rapod sa mga estudyante. Para usab nga ganahan sila magbalik-balik sa among nanay isang in. Ano to guys, itong bantayan yang hapon, atong paabuton. A few moments later. Dajon, ang sa may kuanin jo, aircon? Ay, nagpa-reserve dito. Aircon dako kay unom ko no. Ah. Sud mo la. Ito te, nga kwarto.
Kauban nila pagsumpay. Sud ka. Atong to dili to sa unahan. Dili ka ra kadto. Diyan. Ay, ani? Ah. Diretso ato pikas. Ato straight. Oh, gabrin. Oh. Okay rin, ano nga ba niya? Kuan ra kanang murag inato ra ni sir. Ganito, taas ko na mo, 4. Ha? Ganito, taas, bay, yung maguwang 4. Oh, yun ani di basta kuan karaan. Nana, po na Mumbai, ano naman? Nani? Di ang tag-iyaan nito sa Amerika. Wala ipausab nila ba? Kay Ako iba na to no. Kwarto nga, Say ko ano 6,000. ha? Unom sila, tag 6,000 Oo, abang. tag- So, tag 1,000 ra sila. Tag sa Ah, okay ra. ana maura. Dako abang niya. Gamay ra tanaas. Luya Sa ato gawas, ba? gamay ra kaayo. Ikaw, abangan, kwartote ka na. Kasilya CR nila niya. Si ano? Ako oy. Yung duha may CR aning duha po'y banyo. CR og banyo o saraman. Okay. Yung lain po tong sa silong, ha? Ikaw rin, bantay. Oo. Asa injo dapit? Carmen. Carmen. Ay ba nakari gamit? Ay, bayan. Sila. Kasagaran magud ani grupo-grupo. Oh, bitang. Mm. Naggrupo silang unom. Oo. Naggrupo sila na. Abang 6,000, tag 1,000 ra sila. Nako, down dayon mo. Murag na ay kuan ana kanang ag kurente kay tungaan man. Oo. Og ag kurente tungaan og mo na pud bahinon na pud nila. Wala mo ingon? Wala mo ingon tong kuan? Ba sa kung mangon sila may kasapon sa tare. Basta kay ang kurente tungaan namo. Tungaan ko ninyo ang kurente ben? Oo, sabot na nila. Sabot na sinabtanan namo diya sa tubig, wa na lang sila pabayra. Okay ra. Kay kuan ra kanang opera to namo. Salamat kuya. Salamat kayo. Kamu ubana nila ni Maribel, ma'am? Okay. Share din. Ay, O, dadyan mo ka, tusod. Tuwa sila sa tumoy. okay ra din. Balik-balik ko na rin nato din. Kana, alar ko. Guys, nakumpleto na jud ang unom guys. Nangabot na jud sila. O ako guys, napasalamat kay natuman jud ang maong kasabutan guys. O ingon man, salamat guys sa inyong pagtanaw sa akong mga videos. O ako mo ingon guys. Bye-bye!